report ni sa investigation sa flood control project sa Sugbo, ipasa sa DPWH sa Ombudsman karong buwan na. I remember mga katropa that we were allotted. Ako po budget kay gigahin din sa Sugbo. May labot ani nga flood control. Pero unsa man po ni nga uwan kita may pinakaigo po. Unsa may nitabo ni atong flood control di ay? Flood control nga sobra nang baha. Yeah. Uwan og 30 minutos baha. Amot asa na flood control? Tungod ba kay grabe kay ang pag-uwan, grabe ang pagbaha o tungod yun kay Wa gyud. Wa na gyud makontrol. tungod kay napadpad, napalid ang flood control Ang sa flood control wala. Ang flood mo nagi control pa Ay, dito sa tawan. Ato ni subayon ang tibok ni tali katropang Almi Mata. XFM Report. Yes, sa posibleng isumiti sa Department of Public Works and Highways kung DPWH ngadto sa Office of the Ombudsman ang ilang report sa investigasyon bahin sa mga flood control projects sa Sugbo human sa serye sa mga bagyo nga miigo sa probinsya. Niadtong Huwebes, mingon si DPWH Secretary Vince Dizon sa mga tagbalita nga ang departamento ug ang Independent Commission on Infrastructure kon ICI naguman sa pag-validate sa 50 bilyones ka pesos nga flood control project sa gikan 2016 hangtod 2025. Gisugyot sa sekretary nga ang findings sa duha ka ahensya isumiti sa Ombudsman na pagkahuman sa grabeng epekto sa Typhoon Tino niadtong Nobyembre sa miaging tuig nga nakaapekto sa kapin 1.5 million ka mga pamilya o 5.4 million ka tawo nakapatay o 253 ka tawo sa iyang inspeksyon sa Mananga River sa Talisay duha ka semana ang milabay gimando ni Dizon ang pagpalapad sa maong suba o sa uban pang mga suba sa probinsya aron malikan ang grabe nga pagbaha. Mingon usab siya nga DPWH magpadayon sa paghatag og suporta sa Ombudsman sa bisan unsang panginahanglan ug adunay regular nga weekly meeting uban sa mga leaders sa buhatan. Sa miaging mga kaso, ang DPWH nagsumiti na og reklamo sa Ombudsman na batok sa pipila ka opisyal sa DPWH o kontraktor. Lakip ng St. Timothy Construction ni Sara Diskaya tungod sa anomalya nga flood control project sa La Union ug Davao Occidental. Mga katropa alang sa mapahimsog sa panlawas, inumong sa Thona Plus Gold alang sa nagkahiusa Pilipino para sa Pilipinas. Kini yung katropa Almi Mata, XFM News. XFM Report.